nga seryosong hulga sa kinabuhi sa matag hilungos nun, nga nagpahipi lamang taliwa sa kaanyag o sa kagrandyoso niini. Ang Salog River usa sa mga gituuhan sa katigulangan ug diin nagikan ang pangan nga hilungos. Sanglit kaniadto ang matagaron unya nga gihatod nga pagbaha sa lungsod, giingon nga di na maihap ang makinabuhi sukad pa kaniadto ang nakutlo gumikan sa pagkaanod o ang pagkalungos o gituuhan nga sa pong nga lumos nahimo kining hinglumos o sa paglabay sa panahon nalitok na nga hilungos. Gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa 1 kilometro, nahimo kining instrumento nga maghatod og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabaranggayan sa amihanan nga bahin sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay baha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisoyan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga motabok ngadto sa Pikas Tampi. Apan mataguan yanol kini nga lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa salog. Sigon pa ni anhing Attorney Herminio Manuminyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang mga ginikanan niadtong tuig 1901 na sinati ang grabing baha sa lungsod sa Ilongos nga nigayot sa daghang makabtangan ug niwatas-watas sa karaan nga pantalan sa lungsod sa Ilongos nga ginama sa mga tinapok nga mga solidong bato kaniadto panahon sa mga katsila. Niadtong 1948, usa ka puthaw nga tulay ang giugbok sa salog nga proyekto ni Gobernador Veloso. Apan matod pa nga wa sad kini makasustenir sa kabangis sa salog atol sa grabing baha nga gihatod sa bagyong Ami o giyanor kini sa paglamoy sa baha og ang tulay nga puthaw nahanaw daw buwa. Niadtong 1951, natagamtaman sa mga Hilongos noon ang grabing kabangis sa harang salog. Sa diha nga gikuso-kuso ang lungsod sa Ilongos sa malaglagon nga bagyo nga Ami nga naghatod sa grabing uwan nga niresulta sa lapad nga pagbaha hangtod sa kinapusuran nga bahin sa lungsod sa Ilongos nga matod pas katigulangan kutob sa dughan sa tao ang gilawmon og nisanap sa lungsod sud sa pipila ka mga adlaw. Diha sa higayon nga nigamit na og higanting nga gakit ang mga tao aron lamang nga makatabok sa salog. Ang gakit magkakarga sa mga sakyanan sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Manoemil Milgaso. Nagsugod na ang pagpundar sa mga ligong infrastruktura nga magdepensa sa lungsod gikan sa grabing nga baha panahon sa ting-uwan. Giplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa barangay Lahos na kini ngadto sa baba sa salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga lumulupyo. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang mga dump truck, loader o mga backhoe. Ang salog sa usan ini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga Hilongos nun. Gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman. Pinaagi sa mga paningkamot sa mga Hilongos noon nga masolusyonan ang maong suliran, sukad pa sa panahon sa mga naunang tao nga nibarog nga lider sa lungsod sa Hilongos, way puas ang pagpinsar og mga pamaagi aron sa pagsanong sa problema nga mahatod sa salog. Og sa kasamtangan, nagbunga ang ilang tanang mga kahago. Nagkontrolar na ang bulog sa tubig sa salog. Kung adunay kusog nga uwan o di ba kaha, katalagman sama sa bagyo nga makahatod og baha pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang yod sa maong katuyuan. Samtang ang konkretong tulay sukad pa sa pag-ugmok nini hangtod karon padayon nga lig-ong nakaserbisyo ug nakahatag og kasayon sa kinabuhi sa mga Hilongos noon sa pagtadlas nila sa salog. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang gilabay niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hisuita alang sa pagsabuag sa Kristyanismo dinhi sa isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagkakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Bagahong,
ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod Silongos. Giedukar nila ang mga natibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga natibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga natibo nga hilungosnon nga nagpuyo dinhi sa lungsod Silongos. Sa sayo nga bahin sa 1700s, ang pangu sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Hilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot ini sa mga batong bantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tao gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos, nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Hilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Hilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga parang Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Hilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gihilagway nga mga balasubas o giingong managit og mga tao. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalitdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuot sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa magisilanando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitugan
kung asa nagtago o nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang makahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod Silongos, lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Ataviado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibendisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongosnon nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga hilongosnon kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongosnon sa labawong makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo, nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongosnon sukad pa sa kakaraanan. Ang usa sa tulo ka mga urban barangay sa lungsod sa Silongos, Barangay Western Poblacion, nahimutang kini sa kasadpan nga bahin sa lungsod sa Silongos ug diin nanambo kini sa kadagatan. Sa nakalabay nga katuigan, sagad sa mga gisaligan sa mga unang lumulupyo dinhi mao ang pagpangisda lamang o ang papanginhas sa lapihan o sa lapad kayo niini nga katunggan. Sa dekada 50, nawaling ang pagtagad sa pipila ka mga residente sa Barangay Western gumikan sa pagsugod na sa industriya sa nabigasyon dinhi sa lungsod ug diin nagkinahanglan kini sa kusog sa usa ka tawo aron sa pagbaswat sa mga kargamento nga itumod paingon dito sa Dakbayan, Sugbo. Ang mga maskulado o kusgan nga mga kalalakinan ang naghugpong aron nga sila maoy mangarga sa mga kargamento ug ingon man mupas-an sa mga pasahero nga mosakay sa bangka sanglit wa pa may pantalan sa maong panahon. Ang grupo sa mga kalalakinan sa Barangay Western gitawag kaniadto og Federasyon. Sigon sa mga sugilanon sa Katigulangan nga hilabihan kaabunda sa pagkaon ang kadagatan kaniadto sa Barangay Western Poblacion. Matod pa nila nga di na kinahanglan pa nga mamugsay ka ngadto sa laod aron nga makakuha ka og isda sanglit bisan sa pipila lamang ka metro gikan sa paybayon aduna nay daghan nga mga isda ang imong makuha. Usa sa mga gisugilon sa Katigulangan nga diha gani panahon kaniadto labi na kung buwan sa tingdagsang sa mga bulinaw, kab-o na lang sa mga tao ang mga bulinaw gumikan sa kabaga sa duot nini sa tubig sa dagat nga aduna na lamay gitason nga kutob sa hawak sa tao. Giingon sab nga sa wa pa mahimutang ang mga kinamada nga bato ang gihimutangan sa padalan karon sa lungsod sa Silongos, naglumbay dinhi kaniadto ang daghan nga mga bungsod nga ginama sa mga kawayan. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga nausab ang dagway sa Barangay Western Poblacion. Gikan sa usa ka lapad nga katunggan, inanay na kini nga nahimong bantok nga yuta og nanguhong ang daghan nga mga edipisyo. Si kinsa ang magdahom nga ang kasamtangan karon nga gihimutangan sa Metro Quezano, Land Bank ug ang B-side terminal sa lungsod sa Silongos, usa kini kadako nga katunggan ug iman fish pond kaniadto. Samtang ang gibarugan karon sa Western Gym, mga nagtipon og nagbukid nga mga basura ang nipatigbabaw dinhi nga gitawag kaniadto og budbud. Sanglit daw mga bud o bungtod ang imo makita dinhi apan mga bukid kini sa mga basura gumikan sa dinhi sa naasoy nga lugar ang gihimong basurahan sa tibok lungsod sa Silongos kaniadto. Ang gihimutangan sa Metro Quezano karon kaniadto hilabihan kalaom sa tubig sa maong dapit ilabi na sa mga buwan sa Marso ngadto na sa buwan sa Hunyo tungod sa dagko nga mga taob nga maoy maghari dinhi dapita.
nga mausay kalingawan sa kabataan kaniadto o kaligo. Ingon man ang pagpalutaw sa mga naglain-lain nga mga troso nga sakay-sakayan sa kabataan nga mga ligo sa taob. Sa mga tuigan sa inapos na bahin sa dekada 70, unang formal nga natudlo isip leader sa mga residente o kapitan sa Barangay Western Poblasyon, mao si Francisco Pil, umas na bantog sa mga taga Western kaniadto sa tawag nga Mano Iko, samtang ang labing unang kapitan sa barangay nga pinili na sa mga tao pinagi sa usa ka eleksyon sa barangay niadtong 1982. Mao si Restituto Rabi o si Mano Tuti. Si Mano Tuti Rabi atol sa kabaskog pa sa iyang kalawasan, siya ang usa sa labing aktibo nga lumulupyo sa Western Poblasyon sa pagsusi sa kahimtang sa mga nanimuyo, ilabi na kung adunay mga katalagman nga moigo sa lungsod. Sama sa bagyo, lakip na ang paghatag niya o pagtagad sa mga nakadaiyang mga yangongo sa iyang mga silingan sa bisan unsa lamang nga mga butang. Nisunod sa tunog ni Mano Tuti sa pag-atiman sa panginahanglanon sa mga taga-Western, mao sila si Bernardo Rubio o si Mano Nanding, si Severino Cabalo o si Dodong Cabalo, ang aktibong batanon kaniadto sa Pantalan nga si Manuel Gabisan nga karon usa nakasakop sa konseyo sa lungsod. Nisunod niya ang iyang manghud nga abogada nga si Attorney Miguila Gabisan o si Inday Miguila. Og sa kasamtangan, ang nagtimon karon sa pangamahanan sa Barangay Western Poblasyon mao ang first councilor kaniadto sa barangay nga napili sa pagkapitan sa tuig 2022 nga mao si Kapitan Reynaldo Macoto o Kapre Mac. Ang Barangay Western Poblasyon sa kasamtangan usa sa labing progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa pagkayano lamang niini sa karaan nga mga panahon, karon mao na ang gateway sa mga dumuduong o mga turista gikan sugbog sa Bohol. Gumikan sa adaa dinhi ang Pantalan sa lungsod. Ani asab sa barangay nahimutang ang pipila ka mga vital installations sa gobyerno o ang mga dagko nga mga edifisyo niini. Samtang pabilin gyapon kini nga sentro sa pagpalig-on sa pagtuo sa kitasan. Sanglit anaa sa iyang sakop ang karaang simbahan nga bato o ang higante nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Dagko nga mga bangko, mga kananan, baywalk o ang maabot nga usa ka dakong hotel diya sa baba gyud mismo sa Pantalan sa lungsod. O daghan pang uban nga mga kaumaran nga maisip nga usa ka indikasyon sa paghangop sa Barangay Western Poblasyon sa kalambuan sa modernong panahon. Mga mayor nga hamubo lamang ang panahon sa katungdanan o limitado lamang ang napatig sa kasaysayan labot sa ilang mga gama sa lungsod sa Ilongos gumikan sa nakadaiyang mga sirkunstansya atol sa ilang panahon. Kapitan Pedro Indong Flordelis, nataon niya tong 1870 dinhi sa lungsod sa Ilongos og ginaminyo siya ngadto ni Praxedis Rehis og nakabaton sila og 7 ka mga anak. Sigon sa limitado lamang nga napatik sa libro sa kasaysayan sa lungsod, bahin kaniya, napili siya nga pango sa lungsod nitong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910. Atol sa upat tuig niya nga pangtungdanan, iyang nahimo ang mga plano sa pagtukod sa temporaryo nga munisipyo sa lungsod sa Ilongos, pag-abli o pipila ka mga kalsada, o ang plano sa pagbalhin sa merkado publiko nga kaniadto giingon nga didto pa nahimutang sa sitio Lipata sa Barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Gawas yana, wa nay napatik pa nga dugang pang impormasyon may tungod panggamahanan sa panahon ni Kapitan Pedro Indong Flordelis. Romualdo Dandoy Fulache, sigon sa napatik sa kasaysayan nga napili siya nga presidente sa lungsod sa Ilongos human sa panahon sa pagserbisyo ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar nga gibanabana nga anaa sa mga tuig nga 1904 ngadto sa 1905. Wa nay lain pang nahisuwat labot sa iyang pagtimon sa panggamahanan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Brigido Rivera, nagsilbi nga mayor sa lungsod sa tuig 1910 ngadto sa 1913. Siya ang responsable sa unang mga trabaho sa unang classroom primary campus sa Ilongos South Central School. Iyasab nga gisugdan ang unang trabaho sa katukuran sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos o ang pagbutang sa tulay sa tunga-tunga gyud nga bahin sa RV Villaflores Street tungod sa George Trump karon. Mayor Vicente Inting Flordelis,
ang kinamangguangan nga anak nga lalaki sa lokal nga bayani sa lungsod Silongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Nahimugso siya niyatong 1889 og naminyo ngadto ni Segunda Torrente nga taga lungsod sa Bato. Og diin nakabaton sila og duha ka mga anak. Usa lamang katuig ang iyang mga tungdanan sa lungsod sa Ilongos og diin matod pa sa limitado nga impormasyon nga atol sa iyang panahon isip mayor sa lungsod sa Ilongos mao ang pagkasikop sa giingon sa kasaysayan nga mao ang notorious nga leader sa mga tulisan nga gila lamang sa pangalan nga Bio Mejia. Gawas ni ana wa nay napatik pa nga dugang impormasyon labot sa kinamagwang anak ni Kapitan Kikoy Flordelis nga si Mayor Vicente Inting Flordelis. Roman Oman Fulache napili nga mayor sa lungsod sa Ilongos sa tuig 1920 ngadto sa tuig 1926. Si Roman Fulache nahimugso ngadtong Agosto 8, 1892 ug naminyo ngadto ni Senyora Pasita Pai Flordelis. Og diin nakabaton sila og 8 ka mga anak. Umagad siya sa Ilongos ng bayani nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Sanglit si Senyora Pasita Pai Flordelis usaman sa mga anak ng bay ni Kapitan Kikoy. Sigon sa napatig sa kasaysayan nga si Roman Fulache ang responsable sa paghimo sa karaan nga Puesto Fijo nga tipiko kabahin sa karaang merkado publiko sa lungsod. Og diin iyang gibalhin dito ang municipal court ug ingon man ang municipal library. Siya sab ang nagpatukod sa unang classroom sa intermediate campus sa Ilongos South Central School. Mayor Abelino Abel Rubio napili sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos sa tuig 1927 ngadto sa tuig 1930. Nahimugso siya niadtong 1886 og naminyo ngadto ni Hinobiba Rasa. Usa sa iyang nahimo mao ang paghimo og tinisan sa lungsod sa Ilongos nga kaniadto sa iyang panahon. Ang tinisan mao ang nahimong sentro sa tanan nga kalingawan ingon man mga nagkadaiyang aktibidades sa lungsod. Siya sab ang formal nga nidawat sa rebulto sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal nga gidonar ni Cinco Rodriguez isip pahinungod ngadto ni Gobernador Vicente de la Cruz ngadtong tuig 1928. Mayor Romanico Nicoy Ruiz nagsilbi nga mayor sa lungsod sa Ilongos atol sa pag-ulbo sa ikaduha nga gubat sa kalibutan sa dekada 40 ug diin natapos sab ang iyang patungdanan human sa World War II niadtong 1945. Nahimugso siya niadtong Pebrero 13, 1911 ug nagminyo ngadto ni Asuncion Cueto ug nakabaton sila og 7 ka mga anak. Si Mayor Nicoy Ruiz ang ibarog nga mayor sa lungsod samtang gikupahan kini sa mga sundawong Hapon. Human nga nitukad sa bukid sa Santa Margarita ang kasamtangan niadto nga mayor nga si Mayor Melquiades Flores aron nga makigubat sa mga banyangang Hapon ug si Manong Nicoy ang ibarog og nalipod sa mga inosenteng sibilyan dinhi sa patag pinagi sa kunuhay pakig-operar ngadto sa mga Hapon aron lamang nga di pasipadan o di masugamak ang mga Hilongos noon nga nagpabilin sa lungsod. Mayor Vicente Inting Flandes natudlo nga mayor sa lungsod sa Ilongos niadtong 1957. Siya nahimugso niadtong Abril 5, 1914 og naminyo ngadto ni Josefa Lilis og nagabaton sila og 4 ka mga anak. Usa lamang siya katuig nga nag-alagad isip amahan sa lungsod. Ug diin iyang gipadayon ang mga nasugdan nga mga trabaho sa infrastruktura nga gisugdan atol sa panahon sa iyang gisundan nga kanhi Mayor Emiliano Melgaso. Mayor Harry Bitirbo natudlo nga mayor sa lungsod sa Ilongos ngadtong tuig 1986 human napalagpot sa gahom si kanhi presidente Ferdinand Marcos Sr. pinaagi sa EDSA Revolution ug diin ang tanang mga naglingkod na opisyal sa gobyerno kaniadto gipanghulipan sa bag-ong nilingkod nga pangulo sa nasod nga si kanhi presidente Corazon Aquino. Si kanhi appointed Mayor Harry Bitirbo nahimugso niadtong Marso 14, 1949 ug naminyo ngadto ni Lucia Rubio ug nakabaton sila
ug 5 ka mga anak. Sud sa iyang matungdanan nga usa ka tuig og 6 ka buwan, nahimo niya ang mga mosunod: sanitary slaughterhouse, pagtapos sa isdaan sa merkado publiko, pagdonar sa usa ka luna sa LGU ngadto sa Departamentos Panglawas, kinaron nga matukod ang Rural Health Center, water system sa lungsod, o ang iyang pag-organisar sa puwersa masa. Mabulokon ang kinabuhi ni kanhi Mayor Harry Viterbo. Gani, gilagway siya sa mga lungsuranon kangadto nga Dirty Harry, gumikan sa iyang imahe nga usa ka tigas o istrikto nga pamunuan. Sanglit aduna gyud siya'y dala pirmi nga Armalite kuno galing mula kaw siya. Rodolfo Rudy Mendoza, natudlo isip caretaker sa lungsod Silongos, na adunay tugbang nga ranggo sa usa ka mayor sa lungsod niadtong Disyembre 2, 1987 ngadto na sa Pebrero 2, 1988, ato sa transition period aron sa paghatag og agyanan sa usa ka piniliay human sa giestablisar nga revolutionary government sa nasod human sa EDSA People Power niadtong 1986. Og diin ang tanan nga mga natudlo nga mga opisyal sa gobyerno nga buot nga mosalga sa naasoy nga piniliay, gimanduan di kanhi Presidente Cory Aquino nga kinahanglan nga mo-resign sila sa ilang katungdanan pagkahuman sa eleksyon sa 1988 ug giasumir na usab sa ilang mga katungdanan ang mga opisyal nga nidaog sa eleksyon. Formal sad nga nibiya si Rodolfo Mendoza isip caretaker sa lungsod sa Hilongos. Mabuhi ang mga Hilongosnon! Hilongosnong mithi, paghanduraw sa atong kagahapon. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Maya FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka og bahay, ang makanan ba imong yuta kay na lupa ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila ay wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di pa kaha sa 0949-57-22708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sa sila ay ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausap sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Kagikanonay, o ingon man sa Army Flatsi Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, gipadagan o busalandong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy na family, at kumata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. With perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz tamamalik. Lambian, barato, puso init, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Francis Elorde, yung cheese bread, daling na ato nagta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolute
Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya o ni baby, naasab, o uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho, o sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kunta ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muati man sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita ka gamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibagha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa to. Unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napabasud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nang pangita og lain pa kay ani ana ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga ana nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pag-contact sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nagbagno sa kawan-on nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon o alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Anahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod na bahin sa terminal doon sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nagadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan upang masara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal o maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RB Flachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan, Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alam sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati yung mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-55
22. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Lakbayan, Sugbo. Ana sila nagmasi sa Dan RB Pulache, doon sa ilang Salog Bridge sa Sirdans Residence. Andap og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Gusto kag mga gamit sa panimay? Sama sa flat screen TV, water dispenser, appliances, amplifier, dagko ug gagmay nga mga speakers, microphone, video case, sound system, mga pyesa sa electronics, musical instruments ug accessories, generator, grass cutter, makina sa pambo ug uban pang mga gadget na ara ng tanan parts sa JRF General Merchandise. Sa second floor sa building sa Merkado Publiko sa Daan Kanunay sa lungsod sa Hilongos. Gawas niya na ang JRF General Merchandise. Muayo sab sa mga guba nga mga microphone, speaker, dispenser ug moasimbol sab sila og amplifier. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0967-563-1976. JRF General Merchandise. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:08. Hilongos atong lungsod. Hilongos atong lungsod. Turumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamaturan ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutanlog sa mga diskutanan nga may kalabigitan ang kinabang-an. Hilongos atong lungsod. Muhiglad sa mga labing labas na kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Hilongos atong lungsod. Nakita mo ba ang kalahian? Natagamdam mo na ba ang kabatuhan? Ang ating lungsod ipadayon sa pagmusbo, ang iyang ibuklat, ang iyang mga pato. Surhay Hilongos, ipadayon ang iyong paglupad, lupad, lupad, lupad. Mga igala, kumusta? Umadong good morning na po, Hilongos! Padayon sa iyong paglupad, surhay Hilongos. Welcome, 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 welcome! Sa lain na sa dito papanagkuban sa Tulumanon, Padayon ang inyong Tulumanon, Hilongos atong lungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Sangan sa kitibukan niya puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tabi ng gaon, mag-iunaw-naon niya pangabaga sa mga lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tutungbuutan niya mga sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Padayon sa iyong paglupad, surhay Hilongos. Sa gihapon, Surhay hindi niyo po silagat kangilan. ipadayon Ang ito amigo nga way paglubot. Ang ito amigo nga nili na tungoton. Najib Montera Cubio makigoyong di binanggahan ko tagarong puntong alasong sa takna nili kamontagon. surhay Hilongos. Kamontagon kay Soto Osman ng Adlaw mga galang Bernes. Surhay Hilongos. Pizza 5 na sa buwan sa Disyembre 2025.
Kumusta tumasok ka mga tigpaminaw? Piso, pwede ko ka ng yelo Pinaw kaya ko ka na kapunay ka kapiskay, kadasig ibang kamaya. Nagkuban mga igala sa tulumanon ang inyong tulumanon. Dawat damig tag piso, 5 Hilungo sa tulungsod mga ikson. Nasibo kaya pit na yun ang atong Pasko. Ang atong Pasko. Ayo, panggawas na mo. Panggawas na mo, intaw. Ayo, patuhon mo. Tuklag yun na ante. Sarap na nadibig. Paano ka torneo na nanti akino ni? Mudawat ramig tag piso. Dawat ramig piso, 5. Kaya yelo Hindi po pinaglipo. kapit na yun ang atong Pasko. Pasko di ay. Mudawat ramig tag piso. 5 pwede ko pinaglibo. Kalapit na yun ang atong Pasko. Ang atong Pasko. Sabi na nga ito, Pasko. Ang Pasko! Exclusive Ala, atatak na mga igala, alas 10. 13 na sa Kamuntagon. Kumusta mo din yung Kamuntagon karon? Oy, ning adlaw mga igalang Biyernes. Unya, di ta mo kumpiyansa ha kay niya mga higala sa ato na yung dool, no? Ang bagyo mga higala nga Wilma. So, sigon mas pag-asa, ang labing awahi mga higala nga pagbanabanan nila sa lakat sa panahon nga ang bagyong Wilma hinghinay ang hangin, no? Nanalamang sa 45 kilometros matagtak na ang huros sa bagyo nga Wilma. Igo ra nga nakaabot sa minimum ba? Minimum ang kusgon sa hangin nga makonsidera siya nga usa ka bagyo. So hinay ang iyang hangin. Apan di ta angay mo kumpiyansa ngano man. Tungod kay ang bagyo mangilang Wilma gikompensate pod sa ang iyang kahinay sa hangin, hingbawi pod sa kadaghan mga igala sa uwan nga iyang gibawon. Oh. Mato pas pag-asa nga angay nga magmatngon ang mga lumulupyo nga maagian sa bagyo mga higalang Wilma dinis Kabisayan gikan sa Samar ngari mga higalas ato no sa Leyte o niya sa Sugbo pod kay anhi man siya motadlas. Wa lagi sa libro ning bagduha no mga bagdo karon gawas na kason mga higala ay mga kuan ba ang mga butang kanya to ang katuuhan dili karon nanggawas na. Kaingon lagi ang libro sa Science and Health kanya to sa grade 4 nga ang lihok sa bagyo pasaka gyud na no wag gyud bagyo kuno nga mo reverse asa ka verse nga kini karon mga higala ang iyang dagan ismuko ni muna imbis nga northwest man tanang dagan bagyo o di bagha northeast kini siya karon southwest napali ila no padong mas ubos kay nga naman sigon pa mga galas mga eksperto nga ang nakaingon ni ini kining bugnaw nga hangin sa amihan nga maoy ni pasundayag karon mga iyang paghuros gikan sa kini ang amihanan nga bahin mo nang murag na pakong mga higala ang bagyo di kasaka. Oh, kay kining bagyo kuan man ni pananghugpong mga higala sa hangin nga init. Oh, temperatura nga init. Mo nang magsirkulo mga higala ang hangin. Imbis nga padung sa saka kay hot air goes up man na. Oh, hot air goes up. Imbis nga padung sa saka, mapakong siya sa bugnaw nga hangin gikas amihan. Mo na nga padong hinuon ubos ang iya mga higalang dagan pero wa lagi ni sa una. Wa ni sa una. Sa una mga anyo, atanawan ko ng libro Science and Health 4. Grade 4. Wa. Pero karon di ang gawas ng mga katuuhan dili. Nang gawas na. So magbatngon ta ha labi na sa mga lumulupyo nga nakaron na daplin sa
mga tiil sa kabukiran nga adunay kasaysayan sa pagdahili sa yuta. Kay posible mga higala nga makapahuyang sa pundasyon sa mga bukid ang daghan nga uwan nga mahatod ining bagyo mga kaigsuonan nga Wilma. Gani sa pagkaron gipaubos na mga higala ang tibuok Leyte sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Signal number 1 ta. Ang tibok isla mga higala sa Leyte. Unya atong paabot ang daghan mahilang uwan karon hangtod ugmang adlaw. Kay karon pa man ning gabi or di ba ka sa yung bahin sa Sabado mo landfall mga higala ang bagyo. Gidudu na kadto ba? Gidudu na. Kamo po dahil mga nanimuyo sa mga ubos nga bahin, doon ay mga kasaysayan sa pagbaha. Di na lamang itong paabot ka musaka ang tubig tingali. Oy, no? Kay baho naman ito si padulungan na itong lugar. Nasayod naman ta nga. Bisan ganit may kaya bulan dahaw ra, mabahaan na. Maghuwat pa ka ito kag dunay bagyo, mga kailang muabot ko sa kamuhawa. May daotan o maniguro ta mga kailang sa atong kinabuhi. Kay kanang atong kaptangan, although ato nang hinaguan, di ilalim mahila mga utang kaptangan, pero ibaylo bago di mo na si mong kinabuhi. No? O sa imong mga kapamilya. O labaw sa tanan, ang kinabuhi sa mga rescuers nga mao'y imong apikihon, panahon nga maka-apiki imong kahimtang. Usa para matabang nila, ay nag-rescue! Dugan sa kadyoy! Ang nag-rescue ba'y atong basolon? Kurbida, no? So, gipaubos na karon ha sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Leyte. O niya, expecta nga doon daghan nga mga makasinati tag mga pangunuan karaw mga panahon na gani kagabi wa mo lurang uwan, no? O niya, hangtod na ni sa ugma pohon. Mo gara pag yun salida mga higala sa uwan, hangtod ugma pohon kay mamanay ang makaduol na ang mulanfall na ang bagyo mga higala sa Samar Dapit. O di ba ka sa kini ang dinagat sa island sa Surigao, matod pa mga pag-asa. So, ay angay kumpiyansa ha, magmatngon ta. O niya, maminaw ta pirmi sa mga update sa dagat mga higala sa bagyo nga Wilma. Hilumos atong lungsod. Alas 10:19 na kaigsuonan sa kabuntagon. Apan bisan mo man niini mahilang bagyong Wilma. Wilma ka lang, ibana ning amo, ibana. Wilma ka lang, ibana ning amo. Wa gikanselar og madayon gyud, no? Ang pre-fiesta variety show karong gabi ana sa Erap Sports Complex kaigsuonan ko. Koyong si Ivana Alawi ug ang sikat nga mga vlogger sa Sugbo, no? Si Joseph Ongart Sabilio, unya si Ivana ra mo din giatangan tingali ba? Klaro naman ka doon. Di na lamang ta magpa George. Di ba Sir Noel Alejandrino, sir? At kung ina kanyang kalalakian, nagpaabot mo sa makita sa dakong brasong Joseph Ongart Sabilio. At kung kapikihan ninyo. At na lamang tao. O nila pa, kamo pa? Nakita aming Ranulfo Torres, si Mama Junjun. Mama Junjun Tiad. Nagtiyanggi ka ng buntag. Ahong giswerto, John. Unsa man, John? Kana na ang Danjon ning iba na alawi daw. Danjon, oy! Rain or shine? Rain or shine? Ikaw tayo ba, rain or shine? Gabi man ang iba na alawi. Gabi ano may shine? Okay, hala.
mao ni ha ang labing so far ha sa pagkakaroon mao ni ang update nga madayon no ang kini ang mga higala nga pre-fiesta variety show ato sa Erap Sports Complex karong gabi. Ano ni Sir Noel? Maapiki mataan ni karon. Posible. Doon ay daghang mga bana ini posible og mga sakit kadtong kilid. Napuno sa mga kinusian. Kana bang murag pinaakan mga higalag kuting? Kita na mo ana. Gamay ra kadtong labhag pero hang. Gamay ra labhag pero hang. Hang katul ka sa niba. Mato mas obal, mas mato pa dunggabon diretso kaysa kusion kag talinis itong kuko. Paano mo ko na dunggabon kag punyal nagibang kaysa kusion kag talinis katong kuko purbida pinor mo kaso. Kalami tang wa kay mahimo mga Diyos kasakit gawa sa pagpalumbaw sa mga luha. Ala. Nayon ha ang ato ang pre-fiesta variety show. Unya, tuman tas lagdas tapik ko kay ang kini ba mga ilang dagas tapik ko mga sakyanan, di ta magpasagan og parking. O mo suman ta mga higala sa mga traffic signages og sa mga abiso sa to mga traffic enforcer. Oh. Di kay magpaalas-alas ta. Mapakita pagkasunta ba nga dako tagpatik mga higala sa katilingban. Oh. Ato sa lamang mo anak karon no kaapiki pag atong sitwasyon. Oh. Anyway, wa pa may gitagaan mahilag awards munisipyo gumikan sa kagahis o. Wa pa. Nanti Aquino, maaso good morning ni mo dati. Pagsugod na og sadyo aron minaw ta sa dinagkong mga istorya sa mga gagmay. Dinagkong istorya sa mga gagmay. Ay, good morning dia sa atong local civil registrar BBR Bongbong Relente. Maaso good morning ni mo dati, mister. Ang Bibian Labides, maso good morning. Unsa magamit ba na ho ang ticket na ahong nadaog para sa concert ni Ivana Alawi? O magamit good. Oh, pero amo diin ka nakadaog ti. Lahat nga lain nagparapol, no? Ako nagparapol mo gahapon na tong Miyerkules. Oh. Pero sa tanos lista wa may nante dire. Lain nga nagparapol mo daog ti sa lain. Ma'am Alma Dator, maso good morning Ma'am Alma. Good morning Najib. Malahos ang rapol ugma. Uy dazon gyapon. Oh, ang among acting president karon si Ma'am Josel Abinuha Ulan-Ulan. Ako naman tong gipadadaan sa suwat nga para sa munisipyo kay amo namang gibook mga higala ang paggamit sa stage dia sa Plaza Rizal kay anaman dia ang atong venue. Wa may laing abiso, no? So far, ang tanaw po din ang mga chat o mga text messages, wa po yung abiso si Ma'am Dusil nga ato ikansilar. So padayon, no? As of this moment, as we speak, padayon ang atong pagbula ugmang adlaw sa Hukas Raffle Draw. Alas 3 ngadto alas 5 mga galas kahapon ang atong pagbula sa Hukas Raffle Draw nga donay mga premyo mga higalang gitangag. Ang first prize 30,000 ka pesos. Second prize 20,000 ka pesos. Ang ikatulong ganti 10,000 ka pesos. Nagtuumong na human na. But wait, there's more. Gawas ng mga major prizes doon naman tayo napo ka mga consolation prizes nga nagtangag og 1,000 ka pesos.
Kining maong rapol mga gala, usa lamang ni sa kutay sa mga kalihukan nga pasigdahan sa Batch 2000 Hukas nga maoy host mga kaigsuonan sa HNVS Grand Alumni Homecoming karong Disyembre 26. Hapit malit Disyembre na malituod. Hapit na malit ka adyo di ay. Tinuod no? Tinuod karon pa ko ng kaamgo. Disyembre naman ito, hapit na mga tunay tinuod ay. Ang pagtuo kay kanang taon-taon pa ba, no? Karoon ng mga tunay ay niya. Stilan. Lala, oy, dami ang mensahe diri Jane Cheryl. Good morning, Najib. Labaw ba kang good morning da, ma'am? Wa na ticket, sir. Wa ko kahibaw og na pa ba wa na ticket, no? Kay di man ako mo kuan ini, kaho ini pagpahibaw ra man og lahos ba o dili. No, wa ko kahibaw og naa pa ba available nga ticket. Sukna ako no ang mga ticket outlet na ining kuan atong pre-fiesta variety show, no? Sukna ako no ang atong mga ticket outlet kay magnapa, no? Pero sa ako nahibawan murag hurot-hurot na, no? Pero sukna alamang, oh, may kubos pagsuway aron nga maka sudong pod mo. Okay, di man ni kada adlaw mga higala mo ni iba na alawis ato. Pero amo to sina ining bajiha ga kada alhi magbagjo man. Ano ni magbagjo no? Oy, Ma'am Nisa Suarez, madong good morning, Atenes. Kumusta magahong kagalaan na ibang mga brotherhood Atenes? Oy, wa lang kadto kita sa mga amigo town, Giovanni Glenn Suarez. Sige tingali, snappy tingali ka adyo. Snappy tingali ka adyo. Okay, kuha na ko nila, US Navy na ko ni Hapon. Ingon ka i-claim na ho ang ticket iba na murag na apiki taani ka unsa Ano taon dugangin ang ibang sagubang in taon nanti ay napatay gigabi ba in taon ka mga suliran mo kabadso kapag api apiki mo kunin mo ti ha. Salamat, Najib. Mato ni Ma'am Alma. Why sa pa yan, Ma'am Alma? Lala. Okay. Ato tag na, mga gala. Alas 10:29 binas kabuntagon. May ato sa palutsol, ato sa hawanan, mga gala itong iyanan, ha? Kaya ato sa palutsol, ang mga ginagmay na to, ang mga small business, aron nga, makapasko po ta ginagmay in taon. Nati Pasko po ba kay sige malaman tayo ini Birni Santo. Sukad pa man tayo ini January. Sige tayo Birni Santo. Ako sa palot sa mga ginagmay mga small business aron makatilaw mo tagamay Pasko. Kaya giingod mga gilas DTI nga nagsubuina nga 500. Ambot asang lango ba papalit na 500 ganun subuina. Kinira po yung ahensya mga gilas gobyerno nga nagmonitor sa presyo pero mo'y labing awahing masayod mahal ang mga palitonon. Tayo ng gobyerno hay. Atong pagkaliwat ni Bongbong Marcos. Ha? Isang mga sakop ba atong pagkaliwat nila isahay silang bugsay ilang mga baruto. Marco Antonio Rua Ruiz ay yun na wa pag tingog dititing ibang silor diri kay usa paling computer kuan ba nagdaot to hard disk trabaho pa itrabaho pag ato mga galang main driver sa atong radyo ato sa computer mo ni usa sa to mga cross gibasan karon. Pila ang hard disk no? 3,000 ka pesos. Naglibog ko kasi unahon. Mubasa kong kurente, mapalit kong hard disk. Mubasa kong kurente, makatingog ta, pero apiki. Palit kong hard disk, maputlan man ta.
Di ta katingog. Libog ta ini. Tawa lang tayo ko kay. Tangang hilak tadi ni mo. Lala, ato sa balotson mga importanteng mga ginagmay small business kay pangitaon lagi ni pangitaon mga poring manonistor. Katang sila ini pirmi. Bahala ko nung guway mga istoryas mga dinagong tao basta naala mga ginagmay small business. Ala, mo balik pa ta mga galahuman lamang nini. We'll be right back for more, promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the air. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Cheesecake sa numero nga 0915-343-7366. Cheesecake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaalang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-install kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pagyud nga humba. Ano na pagyud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulache Street, doon sa eskina sa Camano Vidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontakan lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gud lang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taging asista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batero, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang higda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party. Naa kayo sa Uybini Store.
andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kungana og ni apag yun, school supplies, photocopy ug rush ID. Naa, unsa ba yung imong gipangita? Ato ana sa Albini Store. Naatabad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang atong takna alas 10:37 nas kabuntagon, balik ta mga sa pag-uban sa tulumanon. Ang inyong tulumanon nga hilungos atong lungsod, mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, pag-usab, Hilongos! Welcome back mga sa mga nag-uban sa tulumanon. Sa gihapon, padayon mo na paminaw niyo, boss nga lagan sa kanginan. Ang ino amigo nga way paglupat. Ang ino amigo nga dili na pumupon. Najib Montira Kubyo. Bakit doon yung pinagahan ko tayo ng puntok? Alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay sulat mga Hilongos noon. Ang adlaw mga galang birthday. Katapusang adlaw si Manasting trabaho. Adlaw birthday sigsoon ko pizza 5 na. Uy, sa buwan kay sulan sa Disyembre ito 2025. Good morning to dia, Boss Benji Honrada. Ranulfo Manis. Uy, ang atong amigo, Uncle Francisco Boy Ortiga. Good morning dia, Uncle Chris Ayan Guiro. Uy, matong good morning yun na Ayan. Nanawon ramating basketball sa Ayan. Oy, kagahapong adlaw na ito, no? Kaya salamat sa ato panyod to kagahapong adlaw. Kay kagahapon man ang pagsaulog ngayon sa pistahan ni Senyora Santa Barbara. Dito kita nagtikongkong nga. Bagus. Pasinguan ko yung taon ko. Pasinguan ko eh. Sa tayo yung bus atod nga. Mapadugay-dugay ka. Tungan lang ito. Dito ang mga pinakali. Ang salida mag-ayo. Way lain na ito amigo. Titing Iban Silor. May lain pa. Halan. Arita mga galas, mga istoryas, mga pangdinag kong tao. Oh, kamo na mga gagmay, padaplin sa mamong gamay, ha? Pangdinag ko ng tao, ito istoryahan ron. Wa man ta matiwas sa gahapon, kay napigil sa oras. Oh, sagwa mo badlong, nilapas nagdako. Ay, ubugaw na to rin. Uy, kung sino, uy! Wa na may ubugaw. Ato to padayonon, no? Kini mga higalang kuan ba? Atong kuan karo kontrobersiya karo sa atong katilingban. Oh. Nga og maminaw lagi sa mga balita, tan-aw ka mga telebisyon, samot ta sa social media, no? Magsubay-subay ka mga sa Facebook, porbida. Duha ka mga kampo, puli-puli mga higalag binatuay. Oh. Ang mga dumadapig, puli-puli po mga higala o saway sa mga dumadapig pusbikas. Purbida, no? Wa ka ito mapulian ang kalakiha.
Aniha, lahi mga higala ang lehitimo nga panawagan sa pakigbatok sa korupsyon. Kaysa himuong plantalya ang anti-corruption kunuhay nga panawagan apan dunay mga nagpahipi nga mga political agenda. Lahi na sila. Kaya kining uban, sakyan mga higala ang kontrobersiya karon sa korupsyon. Wa ko moingon nga di nato ni mga higala kini ang kalampagon ang gobyerno mahitungod diini. Apan wa po nang pasabot nga ato na po lamang tumpagod mga kaigsoon ng atong mga institusyon. Gumikan sa ato nakita mga higala nga dakong kadaot inis katilingban. Kay o gianay ang imong bay, naay anay ang imong bay, di tingali magiangayon nga imo kining sunugon. Ha? Imo bago mga higalang sunugon imong bay nga dunay anay? Wa man imo mao? Ha? Inay nga imo mga higalang ayohon, imo na hinumbong kagon. Mao ni ang naka lahi ining duha ka mga kampo. Tinuod usa ang gisinggit. Batok korupsyon. Kisa bagoy di masuko mahila ikakawatan. Pero karon mo kita mga tao mga higalang mao ni gikawatan, masuko pa sila og taralon sa hukmanan ang mga taong nangawat nila. Og okay ra nga kawatan sila basta ang ilar na mga idol na mangawat nila, wala problema. Itano? Ate Tess Romilios, good morning ni mo Ate Tess. Oh, magkita na sa mong ibana on sa Ate Tess, magkita na sa mong ibana taon. Now ngano ganina tungod kay naana mga higala sa tungod na huna pirmi. Ang atong kultura ba nga, we settle for less when it comes to government service. We settle for less. Nga okay na lamang ba? No? Inana mga ito ng gobyerno. Mau mga ito na ilang kuwan, matay mahimo ana. Uy! Naatay mahimo, uy! And we don't have to settle for less. Now nga naman to ni, atong balikan mga higala kasi anak ko gi kuan. Ako kasi nang gi-estudyohan, nag-estudyohan. O gano ba nga ato na malamang gi ton o atong gikalawat mga higala sa Y Cosmod ang pagdawat sa kamatuoran kunuhay nga maura ka ni maserbisyos gobyerno nato, no? Nga og gobyerno kay tusgudan na anang kawat normal na. Oh. Nga bottom sa 15 mulingko diha mangawat ka jud. Dili manggod. Pwede manggod ato na mga galang utrohon. Og ato mga galang namang pilion ang saktong mga tao. Ha? Di ta mo pili mga galang base sa atong emosyon. Og ato lamang pilion mga kaigsuonan ang mga tao nga adunay klarong track record. Adunay kamauhan, adunay kapasidad. Dunay mga value nga nagtangag sa usa ka klarong leader. Dili kay mga tao nga mga dealer. Sa una pagdaog ni Bongbong Marcos, ingon mo, respetuha ang gipili sa katawhan, mga pildiro manggod mo. Karon dason tag ingon Bongbong resign. Respetuha gid yung gibuto, kamo mismo di respeto yung buto. Resign lang mo kay andam ni Sarang mapuli nimo. Time paragod. Wa mga kung butar ang Bongbong Marcos, no? Taliwa mga higala sa nagtipunog nga mga facts nga atong gihiklan panahon sa kampanya, gipili gihapon sa mga tao. Oh. No, agwantaha na dito. Oh. Agwantaha ka ng lideratong Bongbong Marcos nga Purbida, wa po'y padulungan.
Kamo may nagbutang ana ni diha agwanta ha. Ning agwanta man ganay mi nga dili kami nagbutang ana ni diha kamo pagkahang kamo nagtoboy. Ha? Apil kan mi agwanta. Kamo pa ka ha? Tuwagin so kakulingong buto. Kamo may nagbutang ana ni diha agwanta ha. Giingnan na bitaw mo sa una nga mauna si Jad di na kamao. Drop out good na good. Ha, drop out na. Sige nang party-party nag-eskwela dito mga igalas London. Wala ka mauhan. Giing na mo na daan sa una. Oh. Kung sa sagihin mo, golden years ag Marcelo. Pastila, no? Wala karon, mayotan, nabodol min ni Bongbong. Pero, diya mo'y mga mamayag nga dili mo daong si Bongbong o guwa ang mga Duterte. Dili mo daong si Bongbong og wa gituboy ni Tatay Digong. Dili mo daong si Bongbong og wa sa maging tandem ni Sara Duterte. Unsa karon nabudol ning Bongbong. Time paragod. Di ka ang mga Duterte may nagbudol ninso. Karon nanatan ini mga higalang control of narrative. Ha? Control of narrative. Daghan sila mga kilang ipang bayran, ipang hire nga mga kuan, mga na ay mga class A na po, mga class D naman eh. Na mga vlogger. Oh. Kanabang mga tao, mga tighilo sa una-huna sa mga kaigsunan to nga nagkuha lang mga kila o mga impormasyon pinaagi sa social media. Oh. Mao ni ang subo nga kamatuoran karong henerasyon na nga mahimo mga higala nga gihimo bang source of information ang social media? Unya, mas motuo pa sa mga vlogger nga mga gibayran kaysa mga lehitimo, mga kaigsunan nga mga news sources. Giihaw ang mga mainstream media ay pag-ingon, mga medyang bayaran. Ato bang gituok mga gala ang kamatuoran, or in fact, for the longest time, kining mga inyong giingon nga mga medyang bayaran, mauni mga higala ang dunay track record sukad pa kanya to nga naghatod og mga impormasyon nato. Tinuod dunay palpak tingali gamay ang uban. Tinuod dunay pipila ining mga sakop sa media ang nagpabayad, no? Ang nagpabayad di man nato manigar, mo man ay naghatag mga higalag bulig. Sibo laghangkad oy. Abot mga ni dinis ato. Oh. Mag-interview ko nuhay, bisag wa ko isyu, interview ko nuhay human ngadto. Oh. Pero dili na maoy mainstream media. Dili na sila. Purbida. Mo lagi na no tuukon man sa kamatuoran nga medyang bayaran. Kausaon na mamingon da tibuhay tanan. Resulta, we are now a polarized nga katilingban. Kung saan ang polarized, wa tama kasi naabot na. Kay izahay matagbaon mga higalag kamatuoran. Kay daghan na kaso karong mga euphemism, no? Ang bakak kanya to, karon alternative truth na. Grabihan, no? Sumagod, giunsa nila mga higala pag-revise ang kasaysayan panahon sa Marcelo. Sa dihang nangampanya mga higala ang team unity, ang unity team niya to. Be. Giunsa nila pag-deodorize ang sitwasyon mga higala sa 1970s sa Pilipinas, panahon sa administrasyon ni Ferdinand Marcos Sr., aron namang muhumot mga higala Junior. Oh. Giunsa gituis pag-ayo ang kamatuoran. Oh. Now, bayon ta, we have to choose for the lesser evil. Ako, I refuse to choose the lesser evil. Nga naman, maura man ang ibila. Maura man ang ibila. Kita na mong evil mga higala nga mohimo og kamatuhan. Ha? Ang demonyo yun na, magamay man ang madako. Magamay madako, demonyo yun na.
Ako na mamili ta asa mga higala, pero namili na og kazukas baga. Bawal ka pa taga. Stila no. And we resign to ourselves mga kaigsuunan nga. Wala mahimo ini, mo na kadto ni. Dili oy. There is something that we can do. Doon natin mahimo. Kita ko'y tigbutang ang mga tao diha mga higala pwesto. Kita ko'y bumibili. Doon natin mahimo. Aman ato'y pasubay mga higala sa balaod. No? Kita manggod ba naanan magunta mga higala nga atong i-shortcut ba ang tanan? No? Atong i-shortcut sumagod kanya atong 2016. Oh. Kay sa kapungot na to sa mga kriminal nga daghan mga higala gipang biktima ng inosente in taon, makaluluoy kayo. Sa kapungot na to nila atong giratsada. Kutob sa pasanginlan mga higalang kriminal patay. Kutob sa mga apil sa chismis nga mga adis-adis tinghadsa. Why hiring-hiring? Why kaso-kaso? Why mga nagkagig drug test? Tinghadsa dazon. Oh. Atong gi-shortcut ang balaod kay lagi nasuko tas mga kriminal mao ni hustisya para nato. Tinoon ako mo kumpisal mga kadukudinso. Hipagakpa ko ana agani usakos mga liboto ng kampanya parang digong 2016. Because at that time we thought that it was justice. But no. Ang atong gibati niya to, it was revenge. Gusto rata mo baos? Apan in the process, doon na mga higalay atong nabausan nga way labot sa mga nakasaas katilingban. Ang usa ka inosente mga higalang kinabuhi dili in town mabayran mga higala bisan pag unsa kaayo ang imong katuyuan. Oh, mabito na giingon sa gisuwat libro kanyanto nga mas maayo ba'y mobuhi ka og usa ka libong mga kriminal kaysa mopatay kag usa ka inosenteng tao. Pero bato, maingon na bato. You know, shit happens. Oh. Nakagisuwat diri ngano ba katud nga kanabang ato na malamang gibutan sa una nga mao na kadto dito sitwasyon wa tay mahimo. Tong ato lilion kuno pagbalik mahilang itong kasaysayan. Panahon mga kaisonan sa pag-abot mga katsila, mga nitibo pa na din ang mga katsila nitratar na to mga higala nga mga second class citizen. Oh, mga Indio. Bisa pag unsa kahawd ni Rizal sikan nagtud sa mga higala sa eskwelahan. Wa tay mahimo bisa mag nasa tukuling yuta. Sila may hawd. Ila gyud na mga higalang gitisok sa atong alimpatakan nga wa tay dag-anan nila. Nga ang mga puti mo'y mopaswabi kaysa mga brown. Second class citizen. Mao gyud ilang gitisok atong alimpatakan. Lain sa pag-abot pos mga Amerikano, oh, nahawa ng mga katsila, abot Amerikano. Ilang gi-introduce mga higala ang demokrasya. Oh. Ilang gi-introduce ang demokrasya o hatagan tas kagawasan. Magduma tag ato-ato lang. Og dito nagsamot mga ilang sugod ang krimen ngano man. Tungod kay ang mga leader nga ni Barog sa mga Pilipino ang ilang mga interes mao mga higalay pirmeng ilang gipaabante. Hilumos atong lungsod. Kahinomdomos giingong Quezon, ha? Kantos Quezon mo to'y pinaka greatest political operator. Kay o makiistorya siya mga higalas mga Amerikano, paboris mga Amerikano. O ari siya sa mga Pilipino, gusto siya kagawasan. Political operator yun ba? Oh. Pagka presidenteng Quezon unsa iyang speech? I prefer a Philippines run like hell by Filipinos rather than Philippines run like heaven by the Americans. Hilumos atong lungsod. Patriotic kunuhay ba? Ha?
Patriotic kuno siya kay gusto siya kagawasan independensya. Pero mag-unsa man ang kagawasan og napog ka mga higala sa impierno? Hilumos atong lungsod. Ha? In the name mga higala of democracy, in the name of independence. Oh. Silang mga leader sa Pilipinas maoy nagsugod og pulipulig lugos atong tilingban. Og ilang gi-instill sa tunahuna, gisiminto nila atong tunahuna nga mao na katod ni, no? Inini dito tilingban. Og mao na gikabayan mga sa mga leader nga og kinsay naas gahom maoy tigkabo sa kabans panudlanan. Pag-abot mga higala sa diktadoryang Marcos, hinggrabe na. Ngano man, tungkol kay ato panahon na, si Marcos, abogado, ngilngig abogado. Ang tanan niyang mga tinunto, iyang ipaagi mga higala og legalidad. Suma, doon na nakakusyon mga higalang Marcos, nga ang iyang tanan nga mga lihok, binaagi man og mga batas pambansa. Siya man mismo mga higala ang mohimong balaod kay, kuwan man to, unitary man to form of government. Siya mismo ang ni Kwas Balaod sa iyang mga tinunto. Laliman ka bagod o ag nahimo mga higala nga ATM ni Imelda ag PNB. Mag-shopping si Imelda ang iyang baon mga higala ang tibuok kaban Pilipinas. Spoko ni mo ka na. Oh. Mat doon na ba yung makakiha? Wa! Nga naman. Na may gikos Marcos ng Balaod. Wa! Iyang gisugdan mahil siminto ang culture of impunity. Ha? Tanan nga mga tinunto ni sa duna mga higalay mga legal nga gisandigan. Plus the fact nga iya mga higalay gipatambok pag-ayo ang military. Aw. Kinsa pa bay mo? Kinsa pa lagi intaw mga higalay makatumpak og gobyerno o military na ani mo? Suma. Ha? Suma good. Karon sa ilang hohong-ihong nga kudita. Oh. Nadadon di ay. Mintras lagi wa mga yalay component sa military, armed component, ang pag-alsa mga yalay, wa gyud kay mahimo. Ha? Barikoson ka na lang, binarong ka ng idsa, why mahimo. Ha? Mapagaw ka na lang sininggit anang rally, why mahimo. Samtang wa mga higalay military component, di gyud mapalagpot ang naas pwesto. Oh. Impunity and greed. Greed. Impunity o ang kahangul. Mooy, nilipang pag-ayo panahong Marcos. O nakitang mga gagmay, dito na nagsugod nga. Di lang man ta mutingog kay mga pobre man ta. Wa man tayo kasukol, dato na sila. Ato lang magsingog na. Mura magkaskinsa. Ha? Wa mo kabantay anang mindset ta nga ato na lang magtingog diha kay pobre man ta. Og ako hinuon porbida. Pobre pa ko, di insa pa ko daogon. Unsa na malamang na tuday ko, wala na mo ko iro. Wa magpasabot nga pobre ka, di kam tingog. O wa magpasabot nga sila dato, sila mga ilalas gahom, pirmi silang sakto. Pag-abot mga igalas panahong Gloria, gilegitimize ang tanan mga higala nga mga tinuntos katilingban. Gilegitimize ni Gloria. In fact, Gloria Macapagal Arroyo is the ugnapay pang Guinness bitaw nga award. Award na nis Guinness. Oh. Award na nis Guinness. Grabe ka political survivor tanawa. Gikan sa pagka kongresista, senador, vice-presidente, presidente. Sila pa'y pinakataas o termino sa pagka-presidente. Oh, so far. Human, imbes ka human ka presidente, wala na nalain o. Kay, nanagkukastaas. Hangtod karon nagipos gahom. Kongresista. And, political operator. One of the greatest political operators sa Pilipinas. Biha ini kuha ni Gloria, oy. No? O niya, ilang gi-inculcate na to ba nga kining problema ha, systemic na ni. Naa na ka to din, hindi mawa. Lisura, no?
Lisura ka, Joy. Pag-abot ni Digong, dito na tibuhay ang tanan. Gano man. Gawas nga ni kalawat at mga higala nga wak dito nag-anan ining mga naas gahom. Pag-abot ni Digong, ginormalize na kato hinoon ang di na pagtuos balaod, ang pagka bastos. Mga butang, mga galang di madungog, dili pakita sa publiko, dili padungog sa publiko kanyan to. Karon, di pa ka-ordinaryo na lamang ang pamamalikas mga gala tubang sa telebisyon o na national TV ha. Unsa ato mga higalang palamanan ang istorya nga totoong tao si tatay. Hindi siya plastic. We practically torn down mga higala the fabric of human decency. Balaod. Why tumanong balaod? Suma. Korta mga higala sa PhilHealth. Gisayon-sayon ragmando ibalhin na diri. Pwede din hindi mala pwede. Suma. Kutob sa madunggan mga higala nga nakahimog krimen tinghadsa. Pero isa mga higalang mga kaalyado, mga Michael Yang, ang malambigit o drug trafficking, dili naman kay pamaligya, drug trafficking, importation. Pangita ang ebidensya. Pangita ang ebidensya. Labay, mga istorya nga, I will hang myself in front of you. I will kill myself. Di ka pagkakpak, ana? Grabe ba? No? Karabang, ato ba lamang, o sa mga termino, inisquatter na kasud ba? Inisquatter na kasud. Dito nagsugod ang tanan, kay ang tanan sa mga dumalapig, mga rabid na pong kaso. Kabantay mo? Nga, panahon may sa eleksyon 2010, Noynoy Aquino ang hindagan, presidente, maglalis tinuod politika, maglalis tinuod na. Pero di ta mo sangko mga higala sa pagtinunguhay. Pag 2016, sus marusip, tanang balika sa kalibutan gibaon. Sa mga dumadapig, suma, name calling diri, pagtulisok dito, balikas diri, balikas dito. I mean, mura tayo nga amaw ba? Mura tayo mga nang amaw nga kay nindot na paminaw sa Digong TV nga mga lagi na niya. Ang kita po mapadigong-digong punta. Ha? Ang mga dumalapit, ang mga diehard, ang mga hardcore magpadigong-digong po. Ha? We practically tore down the fabric of human decency under the guise mga higala of totoong tao ni Dini plastic. Ikon. Watay tahuron. Watay tahuron. Kaya lagi nga malaging digo nga kaya bang spreading of hate ba? No? Spreading of hate. Kay outsider man sa mga Manila, probinsyano kung ganahim mo presidente. Unsa sa kampanya? Ang gobyerno may atong kontra. Atong utrohon ang gobyerno. Bawion sa katauhan ang gobyerno. Pagakpak punta. Kumabe. Sa isa mga higalang flagship program nga Build, Build, Build. Tagai lamang ko bisag at least 5. At least 5. At least bisag 3 lamang, 3, bisag 3. Tagai ko na ko bisag at least 3 sa flagship program nga Build, Build, Build. Nga gisugdan, giplano, gisugdan ang natapos sa iyang panahon. Bisag 3 na lang, tagai ko. Moingon naman ta, daghan na imong tatay. Sa kadaghan lagi, nangadto na ko 3, tagai kong 3. Katong kortaha inutang naman to. May hain man na Hain? Naa? Natay matudlo mga
may kinasama ni Marcos nga doon ay mga highway, national highway kini ato, Marcos Highway man Oh. Kanang mga dagong edibisyo, heart center, lung center, Marcos bala. Be, kandigong. Taga-iko o klaro mga kilang project, flagship project nga giplano, gisugdan o gihuman sa isang administrasyon under the Build Project Program. Og mo nga mo, sa kadaghan na imong nataya, daghan man kaha, taga-ilam akong tulo. Be, daghan man kaha, taga-ilam akong tulo, be. Nga giplano, gisugdan o gihuman sa isang termino. Taga-e. Ha? Uy, alas 11 na. Ay, adios. Alas 11 naman na. Yapikip tani. Uy, di ka itong amigong polis. Pag-research ko na boards, nangadyo lagi ko, tagai ko. Huwag mo ko nakitaan, basi ka mo na nakitaan. Sa kadaghan sa gimo, kanta tayo na mo, di ka, dyan. Oh. Tagai ko sa tulo lang. Be, naa? Unswa? Naa? Ang katong kita sa Pogo, kami na to 600 million a month, be. Hae, man to karon. Hae! Asun sinibitaw. Ato na ta. O ta mga galay igo nga panahon o ta igo panahon ato na ta. Oy, hapon na taon. Mao lagi na ha. Kamu man nagbutang nga ng Bongbong Marcos diha, agwanta ha. Agwanta gani nag-apil nga dili kami nagbutang nga ng Bongbong diha, kamo pa. Agwanta. Likewise with this counselor, focusing us how we creation. Gani, naamat na unta ka internet. Mao lagi nangita ko asa ng project nito. Ako internet mo ko makita. Sa kadaghan ng project tatay nito, wato yung usap sa mungilan. Wato usap. Kadaghan, wato usap nganlan. Ato na Minoy. Sagan, makaya kinibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sagan, sa tupi ng gaon, mangyunaon ng pangabaga sa Mansa Lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sagan, sa tumbuotan nga Mansa Lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Hindi yung kalagad kangina, ito amigo nga way paglubat. Ang ito amigo nga, di na manguton, na jeep mong tiragobyo, manamit umingon. Ang katarong upang kangayan, magpabiling idlas, kana kung dili, pangitaon sa katawhan. Adto na Minoy! Dagang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadong good morning, Hilongos, soar high! Hilongos atong stars to shine like a sunrise in the sky. Surroundings are now gaily singing, a hymn with one is unwinding. Trees in the forest are now dancing as the